Hey, what's up mga kavega? Welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Pantuan ang inyong mga kavega. Sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe! So blessed ta karong adlaw mga kavega kay naa sa tay event, so magkita-kita ta karon sa Tayud Konsolasyon. Karon sa akong friend, no? So kalong nami sa amo ang venue kay siya ako ang actually siya din ako manager, siya nag-manage na ko karon. So mauna siya, so naalala siya karon diri, no? So we are waiting for the Maxine. Hello, thank you so much for coming. Ako so nawala gyud ni kauban si Klang Klang kay ang amo ang tour guide is wa mo gyud pud siya na sweet to. So mo ni karon so gisugat mi ni Inday. Oh Inday, say hi sa Inday sa akong vlog. Hi. So gisugat mi niya karon padulong sa ilaha. So kanang Klang Klang unsa imong na feel nga nabasa ka? Yeah, ako ay natangtang ko foundation. Nabasa ni sa uwan. No, so see you around mga kavega og mag-enjoy ta sa atong ipa-show karong hapuna. So mag-voice over na sa ta mga kavega. So nanata sa event area. So ato nakita karon ready na gyud kaayo. So nagpaabot na lang gyud ta sa ato ang guwapa nga debutant. So kauban ako si Klang Klang. So ready na sad kay siya kay belong siya sa 18 Roses. So mag-enjoy ta mga kavega o kato na lang paabuto na nga ato ang debutant nga maabot, no? Ready na kayo nga ato ang operator, ang ato mga bisita, no? No humana all decorate. So see you around mga kavega. So ako lang i-share mga kavega nga daghan kayog talented diri sa Light of Life Community Center. So ato nakita karon ang one of the talented nga ni kanta gyud sa event, no? Ang ato ang mga bisita, no, para padung na gyud sa ilahang dinner. So excited na gyud kaayo na sila. Ang ato ang pinakagwapa nga debutant. Yes, ato nakita, no, ang gigsuon sa debutant ug karon mga kavega ato sang pasalamatan ng ato ang naa sa luyo nga ato ang mga bisita. So ato nakita karon nga enjoy kay sila
sila sa ilang pagpangaon o ang ato ang mga bisita nga wala pa nakakaon so excited na sad kaayo na sila. So karon mga ka-Vega pasag di lang gyud ako ang baba nga nagkitab-kitab diha so ato nakita o magpa-subscribe jud ko no kay nakita sila sa atong YouTube channel. So Sir Lito, thank you so much Sir Lito. Yes. So enjoy lang gyud ang tanan mga ka-Vega ug pasalamatan sa nato no ang kanang naa diha sa Luyo o kana si Sir ang ato ang operator. Thank you so much sa pag-operate sa ato mga music no. So karon mga ka-Vega ug ari ta diri dapitan no atong ipaduol ang ilang mga naong. Say hi. All right. So bisag ang uban gibutang lang gyud nilang plato para makahay gyud sila. So mga ka-Vega, enjoy lang gyud sila sa pagkaon. So karon nga higayon is atoan na lang paabuton kay naapatay second part. So ato nakita sa ato ang Luyo nga ang nindot jud kay na siya og tingog mga ka-Vega. So ako lang gyud ni siya gi-voice over no kay ma-copyright ta. So relax lang ta dinhing dapitan no kay naapatay second part sa ato ang program og see you around mga ka-Vega. No? So padung na mi uli karon so nagtaksi mi kay kanang grabe kanang walay sakyanan gyud dito nga nangaging. So na mi karon diri sa Lapu-Lapu so bagulang gyud sa kauban si Klang Klang so na dito natulog kay natulog siya kay kanang birthday niyang sayang. So karon na mi sa Lapu-Lapu so ngip-ngip kayo. So tapayo. So hangtod sa sunod mga ka-Vega magkita-kita tapuhon kini ang inyong suking tingpamaaba nga walay laing dakong baba Shalala Pantuhan, and please don't forget to subscribe my YouTube channel Shalala Vega, and don't forget to click the bell notification para always updated sa atong mga ipang upload nga video. Again, thank you so much Community Life, Light of Life Community Center. Thank you so much.